Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut po unta nga ang Dios magauban kanunay kanato. Samtang kita gatuon sa iyang pulong. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang atong Ginoo nga magauban kanato karon. Magampo kita. Amahan namong langidnon. Daghang salamat sa pulong nga imong gihatag kanamo. Daghang salamat ni San Mateo nga gisulat ang imong pulong, ang iyang nakita, ang iyang nadungog aron nga kami makakaton mahitungod kanimo. Ginoo, samtang kami magatuon, hinauton ta nga imong abrihan ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing aron nga makasabot kami sa imong gitudlo kanamo. Hinaut po unta nga kining mga pulong makausab sa among kinabuhi, makausab sa among paglantaw sa kalisod sa kinabuhi. Ginoo, ubanay kami karon. Ang tinuod nga magtutudlo karon mao ang Espiritu Santo. Hinaut po unta nga imong abrihan ang among kasing-kasing karon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Daghang salamat sa mga tao nga mitabang dinha sa BJMP Giholngan City, sa Valle Hermoso, sa lungsod sa Valle Hermoso. Daghang salamat sa pagtabang aron nga adunay gamayng matimo-timo sa atong mga amigo dinha. So, daghang salamat. Kung walay mutabang, dili mahimo ang atong Bible study. So, kamong tanan importante kayo. So sa dili na kita magdugay, without further ado, ato nang sundan ang atong Bible study. As usual, mag-review kita kung hain kita na human. Sa usang semana, wala nato na human ang Kapitulo 15 sa sinulat ni Mateo. So, atong review nga dito ang title, ang mga kabiling pagtulunan sa mga katigulangan. Sa panahon ni Jesus, daghan kayong mga pagtulunan nga gibilin, tradisyon. Ang uban maayo, pero ang uban usab nakapabug-at kanila, nakapalayo kanila, kay ang nahitabo sa ilang mga tradisyon nawala na sa pulong sa Ginoo, na nasubraan na og husto, og nahimo na silang hipokrito. Nga ang ilang gihimo para magsikat sila. Ang ilang gihimo dili di ay gikan sa kasing-kasing. Aron lang nga malantaw sila sa sa ubang mga tao, nga maayo sila, reliyoso sila. Mao nang si Jesucristo mingon, kamo mga hipokrito og husto. Usbon ninyo inyong kinaiya. And then, mingon si Jesus sa versikulo 10, ang mga butang nga makapahugaw sa tao. Sa ilang panahon god, ang ilang relihiyon nga mahugawan ka, kung dili ka maghunaw sa proper nga panghunaw, o nga makabangga mo og laing mga tao nga dili Hudiyo, mahugawan mo. Si Jesus miingon diri, apan ang mga butang nga mugula sa baba nagagikan sa kasing-kasing. Kining mga butang nga mao'y makapahugaw sa tao, dili ang gikaon. Mingon si Jesus sa versikulo 19, kay gikan sa iyang kasing-kasing. Mugula ang mga daotang huna-huna, pagpatay, pagpanapaw, daotan nga pagpakighilawas, pangawat, pagpamakak o pagbutang-butang. Mi continue si Jesus, kini ang mga butang nga makapahugaw sa tao. Apan dili makapahugaw sa tao kun mukaon. Mukaon siya sa dili una manghunaw, sumala sa ilang giingon sa maoy angayng buhaton. So, gilekturan sila ni Jesus nga importante kaayo kung unsay gikan sa kasing-kasing. Kay bisan kita kung relihiyoso,
mura og usahay matintal kita nga pakitang tao lamang. Og mingon si Jesus, kanang mga butanga ang ilang pag-ampo dili nako dawaton. Kawang, useless, kapot. So karon moahana na kita sa versikulo 21 sa kapitulo 15. So I'm hoping that we can finish this. Hinaut po ang mahuman nato ni Ron. Okay, guys, na ba mo dinha sa versikulo 21 atong basahon ang pagsalig sa usa ka babae. So importante kaayo ning pulong nga pagsalig. Kay imagine gisulat gyud ni Mateo. Imagine nga si Jesus mi travel og 160 ka kilometros aron nga mahinagbuan ning bayhana, aron nga kita mahibalo og unsa nang dakong pagsalig, faith in God. I hope nga naatay makuha ni ini karon. So versikulo 21. Unya mibiya si Jesus ni adtong dapita. Dito katong nakipaglantugi ang mga reliyoso mga tao. Mibiya siya. Og miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro og Sidon. Mao na mga 10 cities didto. Layo kay ni 160 ka kilometro. Posible pila ni kaadlaw nga gilakaw ni Jesus og sa iyang mga apostoles. Kining lugar kini sila mga Canaanites. O kini sila dili ni Hudiyo, kadaghana nila mga tao nga dili mutuo sa Ginoo sa mga Hudiyo. So og ang paglantaw sa mga Hudiyo nga kini sila mga tinamay sa katilingban, ubos sila kaayo. So mao na sitwasyon. Adunay animosities, adunay kontra, kalaban ni sila. Tanaw na to unsay net ngano mang miadto man si Jesus gyud didto. Versikulo 22. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita ang miduol kaniya og nagpakiluoy. So adunay problema, nagpakiluoy gusto. Ginoo, anak ni David, kaloy intaw nako. Ang akong anak nga babae giyawaan og nag-antos pag-ayo. Munong sa tani gamay. Matingala kita nga kining mga tawhana dili ni sila mga Hudiyo, ngano man nga kining bayhana nahibaluman. Wala man siya maingon, Ginoo, anak ni Josep. Wala niya gamitan na. Gigamit niya ang prophecy nga si Jesus mao ang manluluwas. Kay ang manluluwas nga gisulat sa Bible gikan sa lineage, gikan sa kagikanan ni Haring David. Si Jesus gikan dinha, nahibalo ning bayhana. Ang ubang mga Hudiyo wala kay balo, pero siya nahibalo. Nga si Jesus, kini ang manluluwas, kini ang makapasaylo sa sala. Wala si Mateo, wala mingon nganong nahibalo man ning bayhana. And unsa may problema, ang iyang anak nga babay giyawaan nag-antos pag-ayo. Bisan ikaw ug ako, kung naatay anak nga gasakit, maproblema kita sa unang panahon, sa bata pa ang mga anak nako karon mga 40 na. Sa gamay pa sila kung muhilak, kung gasakit ang ulo, kung gihlantan, kung gisipon, ako na siyang ikadol. Ako nang kuguson o gusto, dali lang kong ma-worry sa akong mga anak, bisan karon sa akong mga apo. Unsa na siguro mga apo nako, maayo ba ni sila, unsa may barkada nila. So kini pong bayhana, naluoy siya siyang anak kay gaantos pag-ayo. Versikulo 23. Apan wala mutubag si Jesus. So murag matingala kita nga murag wala tagda ni Jesus nga kay balumunta nga ang ugali ni Jesus nga gustong mutabang. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya og miingon. Papahawa siya.
kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo. Wow, makita nato ang ugali sa atong mga apostoles. Hey, papahawa na siya. Samukan kaayo. Sabaan kaayo, gustong nagpatiluoy. Ayuhan na siya. Murag mao toy ilang tuno. Sa pagsulat go, dili nato mahibawan ang tuno sa mga tao. Pero posible. Unya sa 24 verse 24, unya mitubag si Jesus. Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Murag buot ning ipasabot nga ang akong pagtabang, ang akong blessing didto lang sa mga karnero buot ipasabot mga tao lang sa Israel. Dili sila. Mo ang giingon ni Jesus mao toy primary purpose niya. Apan ato usab nga mahibawan nga sa wala pa si Jesus miadto mibayaw sa langit, iyang gihatagan ang mga disipulo nga isabwag ang maayong balita gikan sa Jerusalem, sa Israel ug hangtod sa tibuok kalibutan. So, and then verse 25, apan miduol ang babae ug miluhod sa atubangan ni Jesus. Ginoo, tabangi intawon ako, miingon siya. Wala siya mo give up, wala siya mo surrender, nga ang mga disipulo ni Jesus miingon, hey, papahawaan na siya. Nagsamok-samok lang na. Wala siya. Ako siguro, murag moingon akong, sige, kung dili ka, dili na lang. Apan ang pagtuo ni ining bayhana, dako kayong pagtuo niya. Dako niyang pagsalig, naibalo siya nga kini siya ang manluluwas, si Jesus manluluwas. And then, naay katingalahan nga gisulti ni Jesus. Si Jesus mitubag. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Unsa may bot ipasabot ni Jesus nga miingon siya nga ang pagkaon nga para sa mga Israelites, mga blessing, dili ipakaon dito sa mga iro. Murag dili ni mayong paminaon. Apan ang babae, sila didto nahibalo. Kita lain ang atong interpretasyon. Pero sa original nga language, ang sa Griego, wala miingon si Jesus nga kadtong mga iro nga latagaw, panitag daghang iro sa Pilipinas o nga bisag asa lang modalagan, sa ilahang panahon naapoy daghan. Nga wala siya miingon nga kadtong iro Ang buot ning pasabot sa language ni Jesus, ito'y mo iyang giingon. And versikulo nga mingon siya nga murag buti pasabot kamo mga itoy. Gusto na ako sang unahon ang mga karnero sa Israelites, mga Israelites. Verse 27 makalingaw. Ang babay mitubag. Tinuod ka na. Siya tinuod na imong gusulti. Miangkon siya nga, yes, that's true. Ginoo, mingon pa siyang Ginoo. Nakita niya si Jesus nga Ginoo. Apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumo nga nahulog gikan sa lamisa sa agalon. Ang puting pasabot, bisag ang mga ito'y mumho na lang mukaon dito sa ilalom sa lamisa. Buting ipasabot, Ginoo, bisag mumho lang ang imong ipanalangin kanako. Kanang daghang mga panalangin imong ihatag didto sa mga Israelite, pero sa ako karon bisag mumho lang. Wow, mapainubsanon siya og dako niyang pagsalig. Og si Jesus mitubag. Babae. Sa ato makadungog babae murag dili maayo, pero sa ilang panahon mura og palitag ako bisag tigulang na ang ilang pagtawag nako dodong. Sumonay a loving way, babae. Pagkadako sa imong pagsalig. Wow, pagkadako sa imong pagsalig. Matuman ang imong gihangyo. Og ni adto gayod dayong gutluan ni anang orasa na ayo ang iyang anak. Wow, ni ining usa ka versikulo
na ay mga pulo nga importante nga atong bantayan. Ingon si Jesus, pagkadako sa imong pagsalig. Naibalo ba mo nga sa New Testament sa bagong tugon sa atong Bible karon, duha lang ka tawo nga si Jesus miingon nga iyang giingnan nga pagkadako sa imong pagsalig. Ang una, kadtong centurion nga giayon ni Jesus ang iyang servant, o karon kining bayhana nakadungog. Muna ikaduha lang nga miingon si Jesus, midahig siya pagkadako sa imong pagsalig. Ikumpara na sa iyang mga disipulo, sa dihang ang mga disipulo naabutan og unos og nangahadlok sila, si Jesus miingon, hain man ang inyong pagsalig, nawala inyong pagsalig kanako. Apan si Jesus ning bayhana miingon siya, pagkadako sa imong pagsalig. Wow! Unsa may atong himuon ng atong pagsalig sa atong Ginoo, dako kayo makaingon si Jesus, pagkadako sa imong pagsalig. Nay akong gisulat diri nga sa akong nabasahan. Ang Tiro ug Sidon mga 160 na ka kilometro. So miadto gyud si Jesus. Og ang iyang tuyo aron nga makita lang kining bayhana. Wala nay record si Mateo nga naa siya gihimo didtong lugara. Imagine galakaw siya 160 ka kilometro, and then para ni ining bayhana lamang nga kita maantiguhan kita og unsa nang pagkadako. So nganuman unsa may nganong si Jesus miingon man nga pagkadako sa imong pagsalig. Adunay atong mahibaw-an dinhi. Number 1, ang dakong pagtuo makita kung kita tinamay sa katilingban. Kung ang atong paglantaw nga kita ubos kaayo, and then musalig paghapon kita sa Ginoo. Kung kita mo ingon nga kita makasasala, pero musalig gihapon kita, dinha makita sa atong Ginoong Hesukristo nga imong pagsalig dako kaayo. Number 2, dako kaayo nga iyang pagtuo, kay gitubag ni Jesus ang iyang pag-ampo. 3, dako kaayo ang iyang pagtuo, kay wala may nagdahom usa ka hintil musalig ni Jesus. Mga hintil wala ni makahibalo sa prophecy, sa mga gisaad, sa mga gitagna sa Old Testament, apan siya nahibalo. 4, ang iyang pagtuo dako kaayo, kay nasulayan man og husto. Nasulayan ang imagine. Ang mga disipulo miingon nga papahawaan na siya. Og si Jesus mura siya wala siya tagda. Gisulayan ang iyang pagtuo kung mulakaw ba siya, pahawa ba siya? Apan wala siya pahawa. Ang iyang pagtuo dako kay wala siya mag-give up. Wala siya mag-give up, wala siya mo-surrender. Gihangyo ganiya. Ikaunom, ang iyang pagtuo, ang iyang faith dako tungod kay gisimba man niya ang atong Ginoong Hesukristo. So, mao nay usa sa mga principle nga makaingon si Hesukristo nga ang imong pagtuo dako kaayo. Usa nga ato siyang gisimba. Ikaduha nga miangkon kita nga kita makasasala, nga dili kita angayang hatagan og hinabang, apan dili kita mo surrender kay maunay gusto sa atong Ginoo nga makaingon siyang dako ang imong pagtuo. Moadto kita sa versikulo 29. Giayon ni Jesus ang daghang mga tao. So, gikan dito sa Tyre and Sidon, mibalik siya, milakaw sila og 160 kilometers maybe from San Carlos or
or Valle Hermoso paayong sa Dumaguete. Pila siguro na kaadlaw. Ikapoy kay layo kay na apan na hinagbuan ni Jesus ang usa ka babae didto. O si Jesus sa versikulo 29, si Jesus mibiya ni adtong dapita og misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Sa akong pag-ingon nimo pag-adto na mo didto, naglakaw-lakaw usab kami dito sa lanaw sa Lake Galilee. Unya mitunga siya sa usa ka bungtod ug milingkod didto. Gusto magpahuway kay huna-una dugay layo ang ilang gilakaw apan makapahulay ba si Jesus? O versikulo 30, og may dagkong panon or dakong panon sa mga tao nga miduol kaniya, nga nagdalag mga bakol, pilay, buta, amang ug uban pang mga masakiton. Daghan uban pa wala nagisulti. Gipahimutang nila ang mga masakiton sa tiila ni Jesus o giayo niya. Dini atong makita nga wala dili nato makita dinhi nga kini silang mga tawanan nga daghan kaayo ang ilang pagsalig. Wala nato makita dinhi. Wala miingon nga sila misalig sila gusto ni Jesus apan miadto lang sila. Kana pud atong makita pud nga misalig sila kay miadto man gyud sila ni Jesus. Ilang gipaabot apan dili nato makita ang dako kaayong pagsalig. 31, natingala ang mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga pilay nangaayo, ang mga bakol nakalakaw, o ang mga buta nakakita, o gidayeg nila ang Dios sa Israel. So, unsa may purpose ni ining gihimo ni Jesus? Aron nga daygon nila ang amahan nga Ginoo. Dili nga daygon siya, kundi daygon ang amahan nga Ginoo. Ang ubang mga tao dinhi mga liberal-minded, mga tao nga miingon nga mas maantigo sila. Miingon, dili man gyud ni tinuod nga giayo ni Jesus. Kundili naa siguro mga doctor didto o basen dili maayong pagkasulat ni Mateo. Ang ilang paglantaw nga si Jesus tao lamang. Aduna ba'y tao dinhi sa kalibutan karon nga makaayo ni ini? Ang akong sadyang sa usang tuig or sa December, January, February nga nakahigda ko kay akong tuhod naghubag og husto. Dugay pang naayo hantod ron magtaki ang paghihapon ko apan makadula gihapon og tennis na. Wala na ko'y crutches. Dugay gani maayo. Ang akong asawa naay cancer sa breast. Lisod kaayo ang chemotherapy. Apan mituog gihapon kami nga ayuhon sa Ginoo akong asawa. Og si Jesus instant giayo dayon niya. Wala magpaabot og 3 ka bulan, 2 ka adlaw, pero ang buta nakakita dayon, ang bakol nakalakaw. So kinsa man ni Jesus? Ang dinhay mga Filipino nga muani sa akong balay nga ila kong inon nga si Jesus tao lang na. Paghuman magkuan sila mga bersikulo nga si Jesus gigotom so tao lang siya, o daghan silang gihimo siya tao man lang na siya. Nganong mag-ampo man mo ni Jesus? Kamo unsa man yung paglantaw ni Jesus? Tao lang ba na siya? Tao si Jesus pag anhin niya apan kumplito usab siya nga Ginoo. And then ang sunod verse 32, gipakaon ni Jesus ang 4,000 ka tawo. Lain ni sa usang chapter 5,000 ang gipakaon plus families. Ang dinhi pod kay ang ilang iphon mga lalaki lang, dili nila iphon ang mga anak o mga babae.
mao to ilang kultura sa unang panahon. So, versikulo 32, gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan. Naluoy ako ni ining mga tawhana, kay tulo na kaadlaw nga sila nakiuban kanako ug wala na sila'y makaon. Dili ko gusto nga papaulion sila nga walay kaon, kay tingali unyag kuyapan sila sa dalan. Ako siguro kung dili ko makakaon og 5 ka oras, makuyapan ako. Apan kini sila mga 3 ka adlaw. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, asa man ta mangitag igong ipakaon ni ini mga tawhana nga awaaw maning dapita? So gisulayan ni Jesus ang iyang mga apostoles kung nahibalo ba gyud na antigo ba sila o ang ilang pagsalig dako ba kaayo ni Jesus. Nangutana sila, asa man? Wala sa miingon, ay kaya na nimo. Miingon sila, asa man? Natingala sila, asa man ta mo palit ni ini? Miingon si Jesus sa versikulo 34, pila ba kapan ang inyong dala? Nangutana si Jesus. Sila mitubag, 7 og may pipila ka gagmayng isda. Maura to, pila may mga taong mukaon, sobra sa mga 10,000 siguro ni. Pero ang ilang nakita nga pagkaon, 7 og may pipila ka gagmayng isda. Busa ang mga tao gipalingkod ni Jesus sa yuta. Unya gikuha niya ang 7 ka pan. O pilita kini ang pan unsay gihimo niya. 7 ka pan ang isda ug nagpasalamat siya sa Ginoo. Magpasalamat ba mo kung mukaon mo? Magpasalamat siya sa Dios. Iya kining gipikas-pikas. O gihatag ngadto sa mga tinun-an. Gihatag usab sa tinun-an ngadto sa mga tao. So, posible siguro nga mga bulad ang balon ang gipikaon ni Jesus. Kay wala man sa refrigerator, naam sila mga bulad didto. Baho kayong bulad pero laming kanon. So, anyways, mao to'y gihimo ni Jesus. Unsa may natabo? So, ang mga tinun-an ang naghatag sa pagkaon. Ang tinun-an mitabang sa nga ang gahom ni Jesus gigamit usab niya ang mga tinun-an nga sila ang maghatag dito sa mga tao. Og nangaon silang tanan og nangabusog. Kining pulong sa akong pagbasa, kining pulong nga nangabusog, busog sa Griego buot ipasabot usa ka baka nagkaon og masagbot nga busog kaayo, dili na gani makalakaw kay busog na. So mo ni buot ipasabot og naon silang tanan og nangabusog. Dili lang busog ha, busog kaayo. Murag di na sila makalakaw tungod sa kabusog. Maunay pagtabang ni Jesus, ang blessing niya sobra. Ang blessing nga ihatag ni Jesus. Nakahipos pagayod ang mga tinun-an og 7 ka bukag nga nahabilin. Wow, ang supas, jutay lang supas. Ang bulad, jutay lang. Pero pila ka bukag, 7 ka bukag ang nasubra. Unsa may yung paglantaw sa atong Ginoong Hesukristo. And then verse 38, 4,000 ang mga tawo nga nangaon. Kama, wala pa'y labot sa ihap ang mga babae o mga bata. Subdaghang yun kayo. Unya, gipapauli ni Jesus ang mga tao ug misakay siya sa sakayan ug miadto sa yuta sa Magadan. Ang ubang mga tao ani moingon nga dili man na tinuod. Mingon sila ang mga tao nag-share sila sa ilang balon. Mao na nga nakakaon. Apan nganong na pa may 7 ka bukag nga sobra. So naida ka mga tao nga ang paglantaw nila ni Jesus
tao lang. Apan ako mituo nga si Jesus Ginoo. Mahimo niya ang tanan, walay limit ang himuon nga itabang sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may inyong paglantaw karon sa atong Ginoo? Kitang tanan magkalisod sa kinabuhi. Kitang tanan gusto nga kung ang problema kung mag-ampo kita sa Ginoo nga dunggon dayon apan dili na mahitabo. Kadaghanan testingan usab, pero kining mga tawhana nga naay sakit daling naayo. So naay panahon nga kung gusto sa Ginoo nga maayo ang atong gihangyo kaniya. Apan ang gusto gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga kita adunay relasyon, personal nga relasyon sa atong Ginoo. Aron nga ang atong pag-ampo donggon. Kung walang relasyon, wala dili dunggon sa Ginoo. Kinahanglan kita magpaubos, muangkon nga kita makasasala aron nga kita mapasaylo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat ni ining istorya mahitungod ni ining babae nga dako kaayo ang iyang pagsalig. Hinaot pa unta nga kami Ginoo maantigo unsaon nga among pagsalig makaingon ka, dako kaayo ang imong pagsalig. Ginoo, tudloa kami Ginoo. Tudloa kami Ginoo nga ikaw makaluwas kanamo. Nga imong gipakaon ang sobra sa 10,000 ug nangabusog pa sila. Ginoo, tudloa kami nga ikaw mutabang kanamo sa mga kalisod sa among kinabuhi. Apan Ginoo, daghang salamat nga ikaw mianha sa amahan aron pag-preparar og lugar alang kanamo. Ginoo, tudloa kami nga maunay direksyon sa among kinabuhi nga makauban kanimo. Pasayloa kami sa among mga sala. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.